Ang right to information maoy usa sa constitutional right sa matag Filipino. Busa gimugna ang freedom of information aron naay mekanismo ang katawhan na makapangutana sa gobyerno kung unsa na ang estado sa mga programa, proyekto ug ubang pang inisyatibong giimplementar sa ilang lugar. Lakip sab sa FOI ang mga impormasyon na makahatag og kalambuan sa katawhan. Mao kini ang gipadayag sa mga opisyal sa FOI Philippines ug ubang pang ahensya sa gobyerno sa gipahigayong FOI Transparency Roadshow sa Dumaguete City kaniadtong ika-16 sa Pebrero. Karapatan niyo po ang magtanong sa inyong gobyerno. Access to information is there for you to access government-held information, data, or statistics. With that, ang inyong participation in the government affairs will be more meaningful. Tumong sa maong roadshow na maengganyo ang kagamhanan sa dakbayan na magama og localized FOI mechanisms aron mapahingusgan ang transparency ug accountability sa panggobyerno. Gipamatud-an sa DPWH kung unsa kadakong tabang ang FOI aron mapaduol sila sa katawhan. The citizenry can be the most effective partner for transparency and effective governance. And once na na-establish mo yun, nararamdaman nila that you care for them. Sa pagkakaroon, adunay 64 ka LGU sa tibuok nasod ang naka-implement og localized FOI sa ilang mga lugar. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.